Ang presyo sa gasolina, puwerte ng kamahala. Kung mupalit kag uska litro, ang ilang presyo nagsitinta. Kasakit na gyud sa bulsa, ni kalitra ug saka. Luoy ang mga namasada, ang minimum fee istidira. Sukad nga gipangbombahan ang Israel ug ang Iran. Sa supply kuno nahutan, maong ang presyo pamahalan. Magtipid-tipid na gyud ta sa atong gasolina. Kung dili gusto nga maglakaw, usakay na lang kaukabaw. Sukad nga gipangbombahan ang Israel ug ang Iran. Sa supply kuno nahutan, maong ang presyo pamahalan. Ang uban sad abusado, nag-overprice nagmaayo. Gikan sa presyo nga 60, karon niabot na ug 90. Kung dili lang sad sobra ang kamahal sa gasolina.